Incorporated. Bueno, mga kasama mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Douglas. Kini gibutang duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan, ang atong magtatampo si Douglas. Usa sa akong problema kini akong asawa kay lain kayog mawi masuko ngita rig patay murkara ang bugoy sa karbon o asa ni siya na bugoy kung ano na problema ako ni akong asawa no inaniw na ako pagsugod ang mga panghitabo samtang nagkanta-kanta ko lami tay kanta niya wa man ko sista Pedro ni napaduni Pedro dali asaw ka gadaw ka sista ha Gulit lang ko ng gitara kaya wala na ikis mo ha. Dere mas layo pa siguro. Masa laygon ka layo pumunta kayong Pasko. Laygon naman ka. Pwede mag-advance na naman tindahan ng ating sityo. Katahin nun kumikin. Balag dilikan tas Christmas. Basta katahan ko ni mo tagaan dyan po di ka ha. Tagaan ka po niyo. Kita di ka. Larga. Sagot sa katahin ko. Okay, larga. Kung nasayot ka pa lang Mura kang sikwanda. sa gugmang ibati ko Mura idi per green na eh. nga sa tugay ng gitaguan alang dagyud kanimo ambot ngano nganuman maoy naghari ninggalamhan ang kahadlok sa pagpapadayag sa gugma kong gitaguan. Dili! Yay! Tulala. Tulasa. Puti ka bayad ka kuning hutdon. Dili. Kung nagayod maanto sa pagtago ning tanan andam kining tukhan sa pagpayubos. Pero seryoso kay karuda. Kung galing imo man yam iran. Tesa, mas lindot siguro dro kung mag-chat-chat di atas sunod ha. Pasyato ti kauna ti pagkataon. Okay ka? Ha? Pagpundog na kanta kay ikaw na kanta diri kami ni drama. Okay ka? Pero patingugas ko praksya. Patingog gid ka karon na tingog man ka. Ha? Kay Sige. Dere bayad mo. Salamat kay ha. Si una lang sana bayad. Unya na sukli ari ka. Pirma na kontrak dito. Basta mao ko rin ako sa ni panubod rin. Sige, ipanubo. Iantog na dito, bro. Ay. Nigre sa ni Pedro na ang masama. Uy, iskin na ni Honong sa matungod. Ako lang tingalay ng asawa ni Abot. Ay, hindi ka ni siya gikataon. Ay, ayun na. Ang pamumunaog. Tingaling ang amo, tingaling itong silingan na siguro. Ngano ako may mga sulit-sulit? Nga di ba na akong problema? Uy. Kamay ko taon yung mong laki. Uy. Ako rin Pao asawa. gani, ngano ako? Okay, tingog na, bro. Pakoy Nag-away mo. mas driver. Tuur ko eh. Sinsiyo mo ron ay sinsiyo na ko. Yung sabay buti may pasabot, ako pa magpasinsiyo, ana. Ay, di man ma. Unya, lagi, ngano dili mo ko nung suklian? Maro dyo kay buda. Ay, dakuha ka ni mong natigom, no? Kundi na lang kuhaon ang suklis pasahero. Uwa mo ko yung 20 pesos, mama. Kung sinsiyo din 3 pesos naman ka. Unya, lagi, yung lagi buti may pasabot, ana. Ako yung magpasinsiyoan ng kwarta. Ako! Ay, di magod, ma'am. Ikaw ba, ilang ko atika ha? Nahibaw kung nakay sinsiyo, pero di lang yung kamuhatag, aron mo ingon na lang mo ingon na lang pasahero nga, diha na lang na sukli, diha na lang na. Di mo taon. Kapa di ay, mo rason na pag yun. Ayro kong sukli, iro, di ba magpatay kita ron? Bida sa... Si Bida, sa Bida? Ha? Pagkakailan ako do. Mag-ilayla ta, ma'am. Isubga ka, ma'am. Ilayla ta. Day, ano nang namoy gayaw-yaw din ha sa inyong kilid? Unya ikaw gayaw-yaw sa kanoon sa baka. Day, kining upaw nga driver ay, minaro ni kanahan. Ha? Ano minaro man? Sir, uwa to, sir. Sabi ay, si mong mata. Unsay problema niyo? Nahibaw namin ni mo do, nahibaw namin. Day, unsa ba yung problema riyan eh? Ani ni sir, nasukos, ma'am. Sir, nga uwa ko ikasukli niya sa iyang usa ka... Bilang na suklianan ana di ay. 19 pesos, sir. Unya, uwa mo ko sinsiyo dili. Kaya pagkapataon ko migawas din. Ay, sus! Mo rason gyud. Hibaw ka na lang style do. Mo na irason ninyo ano mo ikasukli, bag-o pang na masahero, bag-o pa. Ulatahon ta noong kang may undang-undang. Wala tayo sa misi, sir. Hila ma! Sapot na ba ko diri? Saman, magpinakay na. Sige lang yatag na sukli. Damay biya tao na nay.
Ha, gamay. Unsay gamay ko taon? Gigamyan ka na 19 pesos? Hay, piso na lang kuwang anak para mahimo ng 20. Tinuod lagi na, ma'am. Karaan! Dahil hilaw na dahil. Dali. Masitol lagi na ako. Di na masitol. Kung sige pabagot ya. Hilaw na diya, masitol. Minaruan man taning animal. Tinuod lagi na taon, ma'am. O taon kisisiyo. Karaan! Karaan na sad. Busay, pila mo gina mo kwarta diya, be. 3 pesos ang gud niya akong sisiyo diri sir niya. Niya ako'y gamay nga papel. 50 pesos lang sad ni. Oh, kanina lang oh. Kuhain na sa sukli na ko nga 20, ma'am. Iuli na lang sukli din ako. Kuhain na nag-20. Isirado na lang tog 20 ako isukli ninyo. Nya, iskwinta mo na, sukli na kog 30. Huwag ko si Chio diri. Karaan! Napagpahos. Irada, kita lang ko ito usab. Birahan ko dito ba? Sabi, gusto na dahil. Damay, 9 pesos. Wala yun mo yun na. Keep the change lang na dong. Uy, Douglas. Wa ko man rabaho aron lang ipanghatag sa laing taong akong hinaguan. Nibayad ko sa husto, dapat lang nga musukli sila sa husto. Oh, lagi pero na nawag yun ha. Wala lang kung tato ni mo ginuta itong 19 pesos. Ngigagod. Gigamyan ka ng 19 pesos? Uy, pagtarong Douglas ha? Asa mo ka mo laban? Nako o katong driver? Tubaga ka! Dahil miya kulpa. Recorded by X Thunder Gaming. Portigyong lagu tatawa sa kong asawa. Portigyong tigre nga kahabat to lagi. Bisa sa kagamay tao sa problema. Tigyon siya magpanuko tao taksuko. Bahala ng bagdako. Unya? Ay, pasensya na lang sa akong anak Douglas. Saon kaliwat manggod nagdaguhoy. Unya ikaw kaliwat po kaglapo-lapo. Munang pirmim gyud mong mag-ergo. Taas mo sa kayong gihatag na kumpasensya ng miyan ay. Ay, patas ipanado. Ha? An-anha ka lang pamawi. Asa ko mawi na ya? Unsa man anha ka lang mawi ha? Ako sa buot pasabutan na. Waan ba, kung unsa ka mo bu ang imuha, at least makabawi ka. Taas silang ang pasensya. Ulo sa kabubuha ko ha? Patasaan ako pasensya para kabawi ko? Ay kana kung Tarong, imong taray. tason. Unsa ka kamubo, at least taas pud kag pasensya. Kay sa mubo ka, unya mubo pa gyud kag pasensya, nawa na gyud kay ayo. Awa ko taon. Hay tayo mo buo na ko na eh. Pero nga akong kargada. Ha? Taas man is regular. Hamang ka diya. Tingin na aris ako. Ngita ka din ako sa miya. Tingnan nga, ato ko sila pradinggoy. Bida. Kaya doon na ako no siya ipatanaw na ko. Murag, ang ilang washing machine mo siguro. Sige na arin ako. Hanggaw manis Douglas. Taas pa kuno sa regular ang iyaha. Saan rin ang iyaha? Substandard? Ay, pakakidot. Lisod na pre. Di igod mo na, pre. Digyan, guba na yung motor ani pre. Kining motor sa iyang dryer. Mao ni usa sa inungdan nga mo ground siya. Ay nasudlan magtubig sa ilawom. Unya, muadto sa motor ya. Mao na mo ground. Unya, di na magamit, pre. Gamit pa oy, pero kini lang yang washing. Kining yang dryer ba na lisoda, lisdan ko sa ilisdan mo lang motor ba? Unsay una-una nimo? Pero gusto ka, og ilisdan na tong motor imong dryer. Okay ra. Pila sa tahan na, pre. Ay, barato na. Mas mahal pa na sa atong mga asawa pre. Ambot lang og madapa ba na kaysa akong asawa? Magmahal pa ba na kaysa akong asawa kay ang akong asawa? Murag miyembro man nas barato. Ay, sa bagay na. Pre, mo biyan ang asawa. Joke ka galita. Ay, bakalagot kayo bayara. Tapulan kayo. Maubitaw ako mao'y perming makuritihan ning washing. Ay, ako may mga laba. Antayar na pre, ikaw lang ano? Nakunsa mong gawin. Kanina mo asawa, tapulan ra na. Naya kong asawa, kugihan matod. Pero susporte, bagsika. Sapat ka lang, oy. Lagi. Kundi pa lang lagi mo sukol. Kaya gulat tao. Pero sukol lang. Lisod kayo. Natural lang mo sukol ka, pre. Ay, na, madihang nindot. Nabitaw magabi. Magbugno mi sa kwartaw, ha. Ba't di man ulim sukol? Ha? Di mo sukol yung asawa, pre? Di, pre, oy. Bisag paludhon pa na ako. Ganahan, manilon. Abang, buno, bongo, sige, pre. Hoy, Mia. Ikaw ba? Bawas-bawas sa kuno ng imong pagkamaldita. Tita Nay, ang malita day ko ninyo di ay.
Ay, dili ba? Kana bang imong pagkabagsik ba? Uy, Kamu ang mag-away mo si Douglas. Dayon taghagit og sumbagay. dili man sad na siya musukol. Ngano di ay nay, bawal di ay na nga manghagit og sukmagay. Ilion na di ay nako. Ay, wa may nag-ingon na bawal. Pero hinumdum may babae ka, Mia. Laki ng imong bana. O, nyag mahinaykan ka. Ay, mo na kinaingon nay nga, try me. Bantay bitaw, mahinaykan ka si imong bana, ha? Panawag niyang rescue, ha? Never na nga mahitabo nay. Wa ko'y giatasan nga kaaway, bisag magbinatyan nay pa mi. Mia, oy. Nyag mahinaykan ka, usao naman lang. Oh, mo na lang diha. Naguna-huna ka man og di mao. Ngano nakasiguro dai siya nga makaluping siya nako. Lugda, oy. Mura na ba doon natin ka sugakod, ana? Ah, ngano gutong wa, try me. Lugda, ay. Try me ka karon. Nay, kulang, relax, everything is under control. Aw, makita raman unya na ba? Ha, panawag niyag nanay, ha? Kung mahinaykan ka sa bana mo, ha, Mia? Panawag niya. Uy, sayo hagod ni mo, Douglas. Sa iyo boy, dugay mo ganita. May kimiangkod ka nga nadugay ka. Sa ato pa, sadaan ka. Sadaan. Sorry saan ako. Kanadugay ni mo pagpauli. Ah. Unsa day na, ha? Nagtuo ka nga maayo na? Bida. Basig doon na kay laing Ay. gihapit mo ang nadugay ka. Ilom lahat yun niya. Oy, takab lang kabiyahan Ay, ka. kung inahilom, ha? Dili ikaw may nagpakaon ako. Hindi ako. Di ako nagpakauli mo, ha? Ikaw nagpakaon ako? Ikaw? Ha? Ikinagungit ako? Okay, magpahungit sa di ay ka, ha? Nahak biya tao ni mo. Ay, kung aligi na ka, pab na. Sparring tabi. Sparring ta. Sparring ta. Radit ka na ako! Ano man, ha? Nagtukan hadlok ko nimo? Wa pa nga tao ang tao akong gikahadlukan, Douglas. Bisag si Trump, ha? Patarin ka! Di man ka matunga. Kung pahiluma, ha? Kay na. Musulti ko sa gusto na akong isulti. Huwag makabuot na ko. Ay, Jesus! Ano man ka? Nangaghum ka diha. Huwag ka makauyon sa akong gisulti. Saman, pasingot ha? Ha? Iya. Pasingot ta. Nga, huwag tapuhay singot. Gusto ka? Ligot ka, pasingutan. Pasingutan, ligot ha. Ay, kung bukarang ka na. Muro kang batang wala ay buot, oy. Oy, ay ko inang wala ay ako'y buot. Saan? Gusto ni mo? Kung sa'y gusto ni mo, tubag na yun! Recorded by X Thunder Gaming. Day, Mia, ang sabi ka? Kalma na ko, ha? Manghagit ka ba? Oo, gihagita ka. Saman, gi. So, lima ni Malaga. Mano laging dugay ka na uli lagi. Ano man, may lain na ka babay? Ay, patakal sulti lang. Gagawin na buhay pa ko, hagbay na. Sa? Langga, sultihan di ka, ha? Sa batasan ni mo, why lalaki mo, dugay ni mo ako ra! Unsa? Oh! Ha? Maayo naman sa'yo ka. Sa karagang babae nga nakigilasyon ako. Ikaw ang pinaka! Sa'y pinaka. Pinakabati batasan. Oh. Ha? Bati kang kiniya. O pinakabati yun ni mo. Bati kang gaong! Ay! Ha? Agoy! Nya unsa man? Bati pa ko para nimo, ha? Dili na. Unsa naman lang? Duta ni mo. Lagi, ha? Ha? Nagpadlado ka kung laway ka ni mo, Mia. Nindot eh. Nindot kay kang ilabos! Sa? Ay! Sus marisip. Oy, in tao na unsa man ang naong ni mo, Douglas. Ayaw yun ang mga fighter ng ano. Taod yung naong basta fighter ka. Say fighter. Fighter, why? Kala. Dari, kikri ka na. Di, ay, Sa Purwida. may buti pa sabot ni mo anang fighter. Fighters bunog. Ni mo. Huwag yun ay kamusukol. Nay, gigamitan ako siya self-defense. Self-defense sa imong mata. Yes, nay. Muna'y panghambog ni mo nga maayo ka sa martial arts. Mao gani nga nabunog ko na kay mauna lang ni nabilin sa akong self-defense nga ang magpakulatan na lang. Oh, mura dahil kag ang Kung Fu Panda. Ano pa na, Purwida? Ay mata ni mo, ay mura na lang kag panda. Ako man ang self-defense, nay. Kaya wag self-defense ni mo, no? Uy, hala. Hala. Uy, kung sa man hala, uy. Ay, patay na ko ani, nay. Patay na ko ani, nay. Committing self-defense! Giyahag na! Mari akong problema taon. Karon di ako ospital. Murag kulata ko may kong asawa ng ospital ko. Nya udi ko sukol kay madlo ko ba basig may daya ka na ko may daya kong kasukol ba. Usahan man nila ko.
Sakita sa gitauran kong dextrose kay bunog kay kustanan. Palios, tabagi taon ko kung sa'yo kubaton. Kung saban ko kami pasultihon. Douglas. Ito ba kayo suna na sayon magyud mo nga kining tuksin mao magyud ni. Kining magtaktang sa tuksin sa tuang kalawasan. Ate Pres. Okay, ang sender na ito kadlawa. Si Dudog Douglas, Ate Pres. Douglas. Grabe na Douglas, Ate Pres. Ay, maorin Douglas, makarton nga, kulatado mo sa iyong asawa. Looy kayo. Gamay ko, pikti niya, gamay ko, isug ka sa asawa ding Douglas. Ay, marag di ko kasabot. Nganong isug kay ni siya, Ate Pres, di ini siya liwat. Matod pa sa iyang mama, ikaw kung lapo-lapo ka, kanyang asawa na ko, daguhoy ni. Oo, daguhoy ko na yung kaliwat ni daguhoy. Katong maglupad-lupad sa kanginan ba, Ate Pres? Sir, maglupad-lupad. Si Daguhoy. Naman. Sa una ko no, makita na si Daguhoy. Labang-labang sa kuan, sa kanginan. Na ako na si Power. Oh. Oh, mao ni sulti sa mga karaan sa una. Daguhoy? Pare ako lapo-lapo nga languyon ra ang maktan pa doon resibo. Okay naman Oh. na. Kaya nga no, anad sa glagot, pero ka na maglupad. Dili maglupad-lupad sa kanya. Ako si Francisco Daguhoy, lupad-lupad to siya sa kanginan. Mao na istorya sa ato ang mabasa sa kanang Lalo subilano sa ni. igahom. Murag na Ate Pres. Mao bitaw si Superman, si Daguhoy at Superman, sila lapo-lapo sa Batman. Di po to si Anananggal. Mura di Ate Pres. Dili. Mao na nga isug yung kay ni tagabuhol siguro niyang asawa Ate Pres kay Ay. daguhoy man. Daguhoy man niya. Grabe mo kayo. Mao na yung problema ron. Pag yaw-yaw ko ni Ate Pres na sa ospital kay kulatab sa mga isang asawa. Tauran sa dextrose. Iyang magudang gipaanad god. Iyang asawa. Tinuod na. Ako pa ni Iyang Douglas. Naanda na. Anugon kayo? Douglas, makartor ko ka Douglas. Bida sa demo. Ayo pada. Siya daguhoy niya ay ikaw makartor lang ka kay I shall return. Nigbalik nimo kulatana. Ay panghadlok doon sa ba koy? Ay padana. Bam, unsa may mayaw-yaw na to diabe kanang parte ni Douglas makartor. Kaning iyahan sa Gulyat, kung ari ka dire sa panultihon, 19, Kapitulo 19, versikulo 13 nga to sa 14, gingon dire. Ang asawa nga tagautawan, perwisyo, sama sa nagtuo nga atop. Kuha ka ng atop kung magtuo nga, kanang na ang tagbaw kag sahod sa mga planggana, mga baldig, muingon na ba? Perwisyo kayo? Muingon na ba nga, mutuo na ba ito mutuo na ba ito na mag-uwan? May na lang na siyang atop nga nagtuo, kay mutuo na mag-uwan, pingaling asawa nga tagautawan, kadadaw, sige tagautaw, wag kay kawo sa Dili siya tagaw-taw, bam, di siya tagaw-taw kanang gamay ko at sipiat kulatahon siya. Mao lagi sobra pa. Oh, Mao okay. siya. Pirming gubutang ilang pagpuyo. Oh. Naiging ni diri ay ang asawa kuno ganipot nga tagautawan mas may pa kuno magpuyo kas kisami. Tinoda. Para di mo mabati, di ka kita, di kayo yowan. Pero lain na to asawa nga ni puyo sa kisami Gulyat. Tagos kisami, natagak ko yung sandal dakpan. Lain mo to. Ayan na ba? Ayan. Ina ni mo ba, May? Lain na sa ni mo ba, May? Imo ba man to balikon? Ayun lang to. At Sige pa dayon. Kanang lain magalito usa Ate Pres. Unsa man? Kay sige pangadji sa kapilya, natagak sila. o sila tagak lang. Gikan dito sila sa kisamigikan. GB. So, Unsa? gikan sila sa kisami. Kada siya uyab dito sa kisami sa kapilya. Karon kay nagsugod naman pangadji. So sige siya kantaw niya sila. Sige sa rumah dito. Losno kita. Nabog kay kisami. Losno kita kisami. Astang aligriha ko no taon. Dagana ko no GB. So, mao na bam nga. Mas mayo pa ang magpuyo lang kasi kisami. Dili. O kaning ani man kung walay kausan yung pagpuyo ilabi na og kanang na ang imong bana gikan sa trabaho unya nigabot gutom kapoy Tinada. nagpangalipong Sa nginlan pa taon niyang bana ba? Mga naay babae. Bisag kapoy kayo. mas maayo kanara bang uban og ingon anong butanga nga ipasangil mo sa kabutang nga wa gibuhat usayer ba mo ingon akong tinudon puslan man Mao. kasi nga sa tong Cinder Gulyat Si Douglas. ikaw man gibana ikaw may tarong diha. Way kumos pagampo kay ug ari ka dire sa biblical, ari ka dire sa unsay nga ini bala ang kasulatan ang usa ka asawa nga si Mama Mary ningon ay sulugoon ako sa Ginoo matuman unta ang tanan nga imong gisulti. May pa sila. May tayo inaana ba? May tayo inaana. Pero ang asawa ron, di sura na mo ba? Labi na sige itong its. Nya imong atuon dito, badungon pa ka. Uli dito, sa mukat sa dimoy. Pildi na ta diri. No. Dahil na, Tang da ka sula. malas da. Da ka malas. Apas ka. Oh,
Lahi na kayo mga asawa ba? Gawa sa mga asawang mga buutan ha. Kaya namin yung mga asawa po na mga buutan kayo. Naras bahay. Pero kan na yung minaan nga klase sa asawa. Ambot lang. Hindi mo masabtan eh. Halabang! Mga bata di eskwela, way pamahaw, way pamainit. Nga naman, minatay, nagpadagsuwat. Ang asawa, feeling. Feeling. Oh, kuyog sa mga amiga, jogging sa iyong buntag. Wa kalung ako pa mo, yung mga bata ng eskwela, way kaon. Aha? O niya? Amo to ko sa jugong mag-jogging sa may mga bata ka. Ang kaya pamahaw. Iya pa ni pamilya dito way kao. Wa! Way lungag. Wa mga bata, oh. Tanawa da. Ya, sa resulta, mga bata mo pugun samahan. Taon sa Sinasina man kuning ubang jogging, di ba? tinod na. Ako nag-experience ko. Nasa dagi-jogging dit-dit at tipres. Mao ba no? Pwede di magdagan. Kanang Ili, gataon abot-abot ba? ito ha. Abot-abot ito niya. Manuksok ka ng mga Oo, nan ba- kayo sa asa dampit. Ibis ko kay Posible, daan. oo. Ato dito. Agi ba na to? Agin mo ba? Dapat naman na natin tuluman nun. Good ako ang puzzle, tihon.